RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rosa, 31 anyos, minyo og may anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga paghita po. Ma, pila naman kakaoras diha, oy. Paway sad ka ha. Ganahan lang matiwas ko ni kay kuhaon na ni ugma sa akong suki. Usam day lang gitahi ni mo ba? Mga kortina. Para man ko ni sa hotel. Mao ba? Nya, unsa man ka ni kaon na ka? Dawa pa oy. Hala ma ha. Alas 2 naman in taon sa hapon. Uy, unyo pa ka mo kaon? Wa palagi. Naunsa ka baya ma? Kaon sa kuno pa yung dangisa na. Ay, kadiyot na lang ni. Mubarog na ko ron. Hukaran na lang takadaan, oy. Aray, Rosa. Tabangin ko pe. Sakita sa kunti eh. Kadiyat lang ma. Naansa man day ka? Ay, sakit kaayo kong tiil. Nasubrahan tingali ni sa sigig lingkod. Na, maon na lagi na. Grabe sa day ka makadagtahi diha kod. Unsa pagod kang orasan nagsigigling ko diha. Ay nanagod pagsigig yaw-yaw diha, God. Ang anga badlungon man sa day ka. Palapas wakas oras sa imong kaon. Hilom na. Padung na bitaw ko mukaon. Milagro ma. Wa ka manahi ron. Ay, yun saon. Ihubag man nga akong tiil. Larang sa mana? Ano ito? Ay, kadiyot. Rosa, aga ka sa ko. Ibe, paingon si Ar. Kay mangihi ko. Asad, Rachel. Bago rin kayo nangihi, kayo sa ka. Ambot ini. Sige man sa kog inom mong tubig. Kay pirmi man kong uhawan. Rosa, dali na. Aga ka na ko kay kaiyon. Kay ko. Unsa ma? Naibuwa ang imong ihi? Oh, anak. Lunganong ka na. Ay, ambot lang. Kung may baw. Kung magpa-check up ka. Sus, ayaw ra ay, check up. Para kanera. Huwag mo kula ang gipamati. Gawas aning akong hubag sa tiil. Sure ka ha? Basig may gitago lang ka na Ay, mo. uy. Musulti ko ninyo kung naa. Nak, Rosa, hapit na bang exam si mong manghuli si Mika?
Oh, mao ba pa? Lawa para ba ko'y sweldo pa da? Sige lang, pagitaan lang na ko paagi pa. Wa pa kay sweldo ti. Makahangyo raman sad ko. Pwede ra ako mag-promissory note. Pero malit kag exam. Sige na, ay kabala ka na, pagitaan ako ng pagi. Pasensya na kaayo na ka. Unsaon nga wa pa manggid ko kapanahig balik god. Kay wa pa gyud ni mamaayo ang akong ubag sa tiil. Ingon pabitaw ko, magpa-check up na lang ta. Wa man gyud na hiyos-iyos maoy. Nak, ayaw lang lagi kay kas o kwarta. Ipahuway ko ran eh. Ma, Naam ko'y extra diha. Kana sa may gamita para tuition ni Mika ng imong manghod. sure ka do? Oray. Pamilya ba na nimo? Kung sa pa, kung nala ko'y katabang, putabang yun ko. Kaya ko sa rabaw na tabang sa asma magpapa ni mo nato. Libre ang atong puyan din eh. Ubisa ka usa. Wag yun ko'y nadungog nga bati gikan nila. Salamat gid kay Tung ha. Nak! Rosa! Si Mama ni mo! Ano? Oh. Noon sa dekas, mama? Recorded by X Thunder Gaming. Nakuyapan si mama na itong tungura, hinungdan nga naratol yun ming tanan, ug dali dayon na mo siyang ida sa ospital. Ug unya, Doon na siya CKD kon chronic kidney disease. Mo na nakaingon ko nga nung nihupag ang iyang tiil. unsa dok? Maricel, nga nang mo magkamusulti na mo, ani? Tungod kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Naguna-una manggod ko nga ang kwarta nga igasto para check up. Ibayad na lang sa tuition ni Mika. Pero mas importante man ko ang imong panglawas, ma. Hilom na mo eh. Ang importante nga ni anata, ug nahibaw na ta sa matuod nga kahimtang ni mama. Magpaabot na lang ta sa dugang advice sa doktor. Kinahalan siyang mag-dialysis, pero doon na pa ko'y laing isulti. Unsa ba na, Dok? Posible nga kinahanglan siya og kidney donor sa umaabot. Ako dok, pwede ba ko? Dili. Dili ko musugot. Ma, Ayaw na. Ayaw ha. Ayaw biya yun. Dili ko musugot. mo na problema na mo karon ni mama. Kay posible ko no nga magkinahanglan si mama og kidney donor sa umaabot. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may hinungdan ining chronic kidney disease? Kaliwat ba ni? O tungod ni sa lifestyle? Napa ba ni kaayuhan? Ikaduhang pangutana. Matod sa doktor, nga posible nga magkinahanglan si mama og kidney donor sa umaabot. Posible ba nga may kausaban pa? Nga dili ra siya magkinahanglan? Kung kinahanglan man jud simba ko, pwede ba nga ako mismo nga iyang anak ang mahimong donor? Unsa may kinahanglan nako aron mamahimo kong qualified donor? Ikatulong pangutana, unsa man nga mga tests ang kinahanglan sa akong mama? Mao ba sab ni ang hinungdan nga magsige siya og ihi-ihi ato? Kung wa pa magkuyapi nga akong mama, wa sab na mo siya madaha sa doktor. Dili gyud dayon mi mahibaw nga naaday siya anang sakita. Unsa kay posibleng mahitabo kung mas dugay pa namong nahibaw-an? Posible ba nga delikado ang kahimtang ni mama? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung kaliwat man ning chronic kidney disease, posible ba nga mapasa ni namo nga iyang mga anak? Unsa may angayan namong buhaton ug bantayan? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosa. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis, magpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o dire ba sa mga buhatan sa third floor
Rusi R, Martinez Biling, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga asa man niya mangita. Sometimes we are tested not to show our weakness but to discover our strength. Agoy mga tao gyud nga mangasar gyud nimo. So remember na when you are tested, testingan imong pasensya, ang imong pagkatao, unsa kang klase ug kuan ba ka, may pagka-violente ba ka. So dili is because nga kuan nga ma-discover ang imong mga weaknesses, ang imong mga depekto. Kundi sometimes this can reveal your strength, no? Unsa ka katatag. Silence kuno is louder than shouting. Do not make major decision in your life when you are angry, when you are extremely happy, or when you are very sad. Okay, devastating ang mahimo. Paghuwala ko mo decision if you are in your normal mood. Alright? So, ang ato magtatampo ko na adlaw si Rusa, 31 years old, Minyo, may usa ka anak, taga Cebu City. Musta naman dahil si Mino Gabisay diya sa Bunbun, ha? Mga Pilo family diya sa Guba, Cebu City, no? Gilbert ug si Maria de la Serna sa Talisay. Mga Emphasis family diya sa Dumdum, Dawis, no? Mga taga asa ni sila? Taga kuan, Mountain Barangay sa Talisay, sa Maghaway, sa Tapol, sa Aklupan, sa Lubas 1 ug 2, Manipis, Campus City. Mga Luwanya family, si Peter Ifer ug si Samuel, Tuto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo ug si Orlan Kilyubi. Mga sunok, taga Sunok, Nilia Mendoza Bunsukan, ang Palayuhan family, si Lino, si Tess ug si Sitch Mark. Of course, nung Bert Abela ug si Brad Rene Abela, musta? Mga Ordanisa family diya sa Sibunga. Pirmi salamat kay sa mga butong ninyo, Roel ug si Monique, ha. Gatong nga kaubanan diya sa National Bureau of Investigation Region 7 atong Regional Director Jose Eni Monsanto, ha. Musta sir? RD Regional Director ni siya. Si Wilmer Gamutan ug si Dave Istorco. Yung mga taga Lopez, Cebu City, si Crispin or si Crispa Libud-Libud. Henry Ortega, si Lourdes o si Momoy, ako na nanggingan, ha. Okay, so going back to our sender, si Rusa. Punto medical ang problema ni Rusa. Unang pangutana, matod sa doktor, unsa may hinungdan aning chronic kidney disease? Kaliwat ba ni o tungod ni sa akong lifestyle? So daghang kay hinungdan ng pinunta kidney problem. Posible ni siyang kulang ka og calcium, makakos inunta coffee, kusog kayo, anya imong blood pressure, makakos ni siya og kidney stone, no? Kung kulang ka ani mga inunta citrus food, vitamin D nga mga kuan, mga source sa kuan sa kung sa makina pa fuel. So hinungdan ani is daghan, no? Infection, kidney formation, kanang urinary tract infection, too much uric acid, too much sweets, mga artificial fruit drinks di na sa maayo, unsa may mga simptoma, mas maayo siguro og mga isgutas mga simptoma nga naa na kay kidney problem, like stone formation. Decrease ang imong energy level, ang imong mga muscles mag-cramp, imong mata murag magluwa-luwa, mangubag, imong mga mga tiil kamot mansuwalen, manghubag. Ang imong ihi murag kanang kuan, laig baho, kanang murag nay fruity ba, murag nay kanang prutas, juice nga kuan. Nya in the worst scenario, na kay dark brown urine. Imong panit dry, nya katol. Lisod ka ginhawa, di ka katog. Pumaw ni mga hinungdan. Nganong naa may mga kidney problem. So, more on diet and physical activities, no? Sunod nga pangutana, matod sa doktor nga posible nga magkinahanglan si mama og kidney donor or sa umaabot. Posible ba nga may kausaban pa nga dili ra siya magkinahanglan kung hinanglan gyud simbako pwede ba akong mismo nga anak ang mahimong donor? Unsa may kinahanglan nako aron
mamahimo kung qualified donor. Mausa na sa mong trabaho sa una, di ba ako si Vicente Soto, ako may chairman sa ethics committee sa mga committee sa mga mo donate og kidney, no? Daghan kay kog experience ani. Pero people member of the family kay ikuan pa na og compatible ba ang recipient ug ang donor. So mo na nga mas maayo og member of the family. Kung pananglitan moabot ang panahon nga magkinahanglan ni mama nimo og kidney transplant, usa ka sa ginakonsideran nga donor. But of course, after proper laboratory workup, cross match kung compatible ba, dili by tissue rejection. Patinaot ko nga dili moabot dihang puntuha, ang uban magpa-dialysis, no? Akong balikon sa makausapa, kining dialysis dili ni siya tambal ha. Temporaryo na siyang alibyo sa or rather inunta himuon nga ang imong dugo instead nga moadto sa imong kidney kay di na mahimo ang imong kidney dipiktuso na iagi og machine, dialysis machine nga i-purify, i-filter ang sabay mga toxic nga mga impurities niya nga dili mahilo ang imong lawas. But after 2 to 3 days, mukhaon naman po ta, na po ilaing mga dili kinahanglan sa atong lawas, nga i-filter na sad, mo balik na po ng pasyente nga to sa dialysis machine. So dili na siya tambal, kundi temporary alibyo lang. Nga dili ka mahilo sa mga toxic substances sa dugo, nga dili ma-filter sa kidney kay dipiktuso na. Sunod nga pangutana, unsa man mga test ang kinahanglanon sa akong mama, mao ba sad ang hinungdan nga negative siya og ihi o magsigi siya rather og ihi? Yes. Kung wala pa nakuyapan ng akong mama ug wala namo siya madala sa ospital, dili gyud mi maybaw nga naa di siya aning sakita. Unsa kay posible may tabo kung mas dugay pa namong maybawan? Posible ba nga madikadong kahimtang ni mama? Yes, this is a serious problem. So ako nagginingon kining kidney o man mo filter sa atong dugo, maakuan, diha ang pero ang usa ka tawo bisag usa ra ka kidney, makalive siya normal life. Of course, you have to limit his activities, no? So ang inunta ang kung naamang gani kidney stone formation, the surgery is kinahanglan, dialysis is pagahimoon, onya nephrologist sa kanipro ang doktor nga mohandol ani, ha? Mo ni sila mga eksperto ani mga problema ingon ani. Kung mag-take lang yung kag tubig nga more mga 2 to 3 liters per day, onya mo take kag mga analgesic nga para mukuan sa sakit. This could be a plus factor nga dili mo lala, dili mo grabe ang imong kahimtang, no? So maayo gani kadali ra na discovery ang sitwasyon sa imong mama nga basin pagmata, pag medical intervention dili na surgical, no? Kung kaliwat man ning chronic kidney disease, posible ba nga mapasa ni namo? Yes, posible. Unsa may angayan namong bantayan ani inyong diet, ha? Inyong diet. Tingala, you have to take plenty of water. Ya, ang caffeine is not good. Ang good nga mga pagkaon nga kinahanglan nga moinom, makaon ka banana, garlic, avocado, mga citrus, oranges, kani mga isda, mga dairy products, nya magpainit ka na sunlight, na vitamin D na siya source, no? Nya kinahanglan nga na kay regular check-up. Routine urinalysis can help diagnose some kidney problem. Nya kung bakulag na ay stone formation, na naman tayo mga pamaagi ron nga dili na lang mo undergo og open surgery, no? Naman tayo mga laser, mga mga anak karon. Regular laboratory workup, it-runs in the family, yes, but dili gid siya pareha kataas ang iyang heredofamilial posibilidad sa mga heart problem. Okay, so now takasabot ka sa akong speaker nimo Rosa dinhi sa Cebu City, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa pumulubaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide at Takaraman. Daghang salamat ug maayong